Ug karon nahingga na gid ang saging nga dugay-dugay na gining namunga wa pa gid mahinggi ug karon nahingga na gid siya oh. Makita na to guys sa kuan kabuuan upat nga kabuuan siyang namuso hangtod nga namunga hangtod nga nahinog na ug kanusa ka nito sa tag-iya nga parte pa magagmaya sa uban di pa man makaon oh ang uban makaon na oh